Okay, mayong mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. So na po kita mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, C&A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon, kini ang inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Aboy na mga higala no, adlaw karon nga Sabado, no? It's 7 na kini. Dili na kayo mga Pebrero yung higala no. Sorry kayo. Dili karon pizza 7, kung dili pizza 5. Pizza 4. Pizza 4. Ayan. Nagkasayop-sayop naman tayo ni mga higala no. Ay nga di ana. So muna nga mayong mudto na kanaton tanan ug naghinaot kita mga higala nga anaa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas niining kamudtohon. Abino ato usab diay nga timbayaon ug maayong mudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, ang ato ang mga kaparian, Lukop Kabisayan ug Mindanao, nga nangalagan usab sa Katolikong Simbahan, maayong mudto na usab kaninyon tanan. Abi na wala lang una kita karoy kuan ha, wala lang una kita karoy kanang CBCP News, kay medyo busy-busy taro gamay mahigala karong adlaw no. Baling daghana kita mga schedule nga medyo pod kanang tight lang yung kayo, sunod kayo nga to ang mga schedule mo na nga, sorry kayo no, wala nang sa kita CBCP News, pero doon ay panawagan karon no, ang ato ang mga kaobispuhan sa ilahang plenary no, sa ilahang pagpahigayon sa ilahang plenary assembly, matud pa ni Bishop Colin Bagaporo no, matud pa niya dunay kanang gitawag na to og kanang kinauyunan sa mga kaobispuhan diri sa ato sa Pilipinas nga mohangyo kita didto sa Vatican sa Kolisi nga matud pa makabato na kita ni ining gitawag na to permanent married deacon no, nya kini mga permanent married deacon dako kay ning kitabang usab kanamo mga kaparian tungod kay pwede naman ni silang makasulimnize og kasal no, pwede na po ni silang makabunyag ingon ni ana nya usahay sila mo ipawalihon sa pari kung medyo kuan na kaayo ang pari kanang gitawag na to luya-luya na pwede pod nga ang dikon mo iyahang pawalihon panahon spesya ana no, nya maka-blessing pod siya ingon ni ana. So dako kaayo, dako kay ikatabang ang mga permanent married deacon, pero dili hinuon sila makamisa, pero okay lang na siya no, at least pod nga mas mugaan-gaan ang trabaho ng mga kaparian unya ang scope pod sa pagpangalaga sa simbahan mapalapdan ingon ni ana no. So I don't know kung uyon pa mo ni ana, pero kung doon na mga permanent married deacon daghan na kayo siguro pod nga mo kuan gidana mo apply ingon niya no. Okay, nahala no o niya to po nga kanang talahuron nga mga kining mga kuan ang atong talahuron ng Santo Papa no, ang atong mismo ang atong talahurong Santo Papa nanawagan gid usab kanamong mga kaparian nga medyo dili pug kayo namo tas-on pag-ayo among wali no kay usahay ang among wali mga higala mura ba og para na magdusahay mga higala ako makataas bang gani pug og wali usahay tungod lagi ni ining mura pud ba og kuan ra pud ta kaayo kanang gitawag bitaw natog kana bitaw og sa ato pa na willingness kita nga mutudlo sa mga willing kita kaayo do na gitay willingness nga mutudlo gyud sa mga tawo muna nga may puruhan nga ang amo ang pagpangala ang among pagmisa mo taas-taas gamay ingon ni ana no. Pero kuan gyud kana nga panawagan sa talahurong Santo Papa nga 5 to 10 minutes ra gyud ang amo ang mga pagwali, dili gyud namo patasan og maayo kay matud pa lagi matud pa sa atong talahurong Santo Papa basig ma-board unya ang mga tao ayan no. O yan ana no, so na okay ra ba pod mo ni ana. Ato po diay diri sa Dumaguete no, padayon usab kami sa among mga pagpangalagad unya diri sa Dumaguete ang ato gyud nga banner program mao gyud ang pagpahigayon ni ining mga tukod ug mga basic ecclesial communities. I don't know kung naa na ba mo diya sa inyong parokya no, kung wala pa hapit na kay instruction gyud sa ato ang sa atong talahuron nga obispo si Bishop Julito B. Cortez nga kanang ang amo gyud nga
kining amo yung hingusgan no ang pagporma og mga basic ecclesial communities. Okay? Nahala, ari kita manghigala diri sa atong Saint of the Day. Aboy no karong adlaw sigun diri sa atong listahan no Pebrero 4. Okay, 3 bantaron mahigala no. Sigun diri sa atong listahan ang ato karon nga naiiring mga higala na. Dungog kayo na yung iring, no? Yan na, ginaglabuhi. Doon na yung mga iring sa ating. Okay, February 4. Ano yan, ang ato nga santo karon Pebrero 4. Walay lain kung dili si Saint Jane of Valois. Saint Jane of Valois. Abay no, kini si Saint Jane of Valois. Kuang kini siya. Usa kini siya ka prinsesa. No? She was the daughter of King Louis of France. She was married to the Duke of kanang Auclides, no? Unya and matud pa na-indulge siya with wonderful gift of mind and heart, no? Na made her way to kanang she secluded her life of prayer 501 and atong 1501 unya siya ang nagtutukod sa usa ka contemplative order sa mga matri. No, and then matud pa daghan kayo ang mga kababayin usab nga nadani ni Saint Jane of Valois or San Juana sa Valois. No? So muna nga atong pangayoon nato karon sa ato nga santa nga maoy na-assign nato karong adlaw nga unta no ubay-ubay biyud sa ato ang mga kababayinan no nga adunay hilig nga magmadre nga magmadre na no alang ni adto nga adunay mga hilig no kay saon man nga nagkinahanglan kita karon og mga alagad. Ya dili lang pod mga kamadrihan kung dili ba si duna pod mga pari mga palarion nga gusto kong magpari. No muna nga nindot sa kayo gyud nga daghan kayo ang mga manay ginaingon nga ubay-ubay ang daghan ang anihon apan jutay ra ang mga ngani. No ay mo kalimot og mga adlaw mga higala kuan ugma kanang Domingo so muna nga makuan kita malimbag kita no malimbag kita kay usawan man ana nga kanang kuan man kanang gitawag nato ato man na siya nga ato man na nga gitawag nato og kanang obligasyon nga malimbag yun. Ana ari kita mahigala sa ato ang mga pangutana. Mga pangutana diri mahigala. First question. Father, na ako'y silingan, walay simba-simba, pero katoliko. Mutuo man pug kuno siya o Ginoo, unya, pero dili gyud kuno siya ra mosimba. Unsa man kaha ang maayo ni ini niya, aron siya madani gyud og mosimba na siya. Anyway, daghang kay ngoni ana, pero wala na nagpasabot nga wala sila nituo Ginoo. Nituo gyud gihapon sila Ginoo. Pero doon na lang gid siguro sila bay kana bitaw. Doon na lang gid pud siya ginagmay pud bitaw nga kumplituhonon pa sa iyang pagtuo. No, usahay siguro murag mas gipalabi pag giniya ang panginabuhi ingon ni ana. Usahay siguro mas gipalabi pag giniya nga mopahuway kaysa mosimba og Domingo ingon ni ana. Pero matud pa as a neighbor kasi lingan man lagi ni siya nimo. Doon na gyud kay gitawag nato og responsibilidad usab no nga imo gyud usab nga matud pa madani no so muna nga daghang kay mga pamaagi no nga madani gyud sa ang usa ka tawo ngadto sa pagtulunan sa Ginoo. Unang-una siguro imong dadon sa mga dunay mga seminars ingon ni ana dunay mga kalihukan sa inyohang basic ecclesial communities. Doon na siguro panahon nga doon ay tapok-tapok ang mga gitawag natog mga miyembro sa community paapila gyud sila no kay dili na sila lisod nga atong dadon kay ngano man katoliko man siya no katoliko man so muna nga dali ra gyud natong madala okay no unya yampo lang basta ipakitae lang gyud siya nga
dili siya bitaw og sa ato pa na dili siya alien ya sa bisan tuod kung kanang dili kay siya active sa BEC, pero ipakita ka diya no nga ang ang Kristyanismo wala magpili kung miyembro ba ka sa kapunungan o dili. Ana no? Okay, klaro. Ari kita sa laing mga pangutana. Father, sa may problema. Wa kay kwarta, pareho ta wala. Kanang wala kay kwarta, sige pareho ta. Laing pangutana, Father. Nakadungog ko og mixed marriage. Unsa man ni siya? Well anyway, kining mixed marriage mao kini ang musulbad sa problema niadtong mga nagproblema kay dili sila makasal, kay dili sila parehos og relihiyon. No, dili sila parehos og relihiyon. Unya dili pod ka palitan ikaw katoliko ka, di pod ka mobalhin sa pikas, o niya ang pikas pod nga relihiyon di pod mobalhin sa katoliko. So may puruhan nga mamahimong babag, no, ang gitawag nato og relihiyon sa inyohang kalipay. Pero adunay sulbad ni ana. Ang sulbad ni ana mao kining mixed marriage. No, kining mixed marriage pwede ra mong kaslon pero dili bunyagan ang kining ang lalaki ba o babae. Katoliko lain ra gyapon sa relihiyon pero dunay mga kasabutan. No, dunay mga kasabutan. Number 1, nga dili gyud niya danihon sa iyahang relihiyon ang iyahang bana ba o asawa. Dili gyud niya danihon. Pasagdahan ra gyud niya nga mo practice sa iyahang religion. No, dili gyud siya maingon nga balhin ka, adri ka, ari ka na mo diri sa among relihiyon. Ayaw, no? O niya ikaduha, ang inyong mga anak bunyagan gyud sa katolikong pagtuo. Dili gyud nga maglahi-lahi mo kanang ang inyong anak adto sa nila, dili na siya pwede. No, di na siya pwede. Kinahanglan gyud nga bunyagan sa katolikong simbahan. Unya uyon gyud siya ha. Dili siya ingon nga blinded siya ng maong kondisyon. Kinahanglan nga uyon gyud siya nga mao na siya iyahang munay mahitabo. Okay, klaro? O niya kuan kanang mo no muna siya munay mga dagko kayo nga kana o tugutan kaniya nga mo practice sa imong relihiyon. No, number 3. Ingon niya na. Ya doon na pilain mura pug maumao ra gihapon ana pero dili Kristiyanos. So muna siya gitawag na pud og pananglitan usa ka Katoliko nga babae o lalaki makigminyo o Muslim. Ana no? Pwede ra gihapon dili nato bunyagan ang Muslim. Pwede ra gihapon na. Pero unsa man kanang maugi hapoy mahitabo. No? Nga doon na gihapoy makasal gihapon sila, mo na gitawag nato sa English, dili na ba siya mixed marriage, disparity of cult. Disparity of cult na po na. No? Nga dili Kristiyano maminyo o Kristiyano. Nga klaro ba? So muna siya. Muna gitawag nato sa English og disparity of cult. Nga naman tungod kay ang Kristiyano naminyo man og dili Kristiyano mo ra gyapon nga kondisyon. Unsa may kondisyon nga ang inyong mga anak bunyagan gyud sa katolikong simbahan ug ikaw nga naminyo og dili Katoliko dili gyud kaniya danihon. O nya mo pirma gyud siya no nga muna siya mahitabo dili mahimo nga kana bitaw iyar lang usbon sa una ra to kay kuan ra to di magpirmahan ay gyud na unya magkinahanglan na siya og dispensation gikan sa doon na siya pagtugot gikan sa talahuron nga obispo. Man gitawag nato og local ordinary. Okay? Pero sa ko na ginaingon og mga adlaw kuan kanang Domingo no so man nga manimba kita ha. Nimba kita kay matud palagi kining ato ang pagsimbang madomingo usa kini siya ka obligasyon. Manay gitawag nato sa in English og Sunday obligation. Okay, klaro? Nahala no? So sa ko na ginaingon mahigala padayon pagyapon jud kong nag-adjust ining ako aga pamaagi karon nga diin kuan na ta nagamit na ta niining binag-o karon nga niining binag-o karon nga paagi sa
panibya, no, kining gitawag sa in English og tele radyo. Madungog ko sa DYWC ug makita po ko sa Channel 51 Field Products. Salamat, no? Ambot og unsa dagi akong hitsura din natin nyo. Hitsura na magyapon ta, mura naman pug tao tanaw ta. Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.